usa sa mga siloy gikan pantaon sa kabukiran nahilog sa nila. Kakandak. Abot ako minanilya ka. Abot ako minanilya guys. Abot ako minanilya. Ang minanilya, patay rag panagsa. Sa minanilya guys, na mga kasiloy. O na ni lungsod sa minanilya. Ini siya, lungsod sa minanilya. Madawag kami sa kasiloy. Naga. Kakandak over kakandak. Abot ako og naga guys. Mang silay abot ang naga. Abot ang naga. Naga kaliwat dito. Naga na. Abot ang naga mga kasiloy. Ini naga na ni. Padong na pud ni San Fernando. Digana padong namin sa Fernando. Crossing din na mga kasiloy padong sa too. O di siya mga kasiloy. Kini crossing nga mga kasiloy kini. Kana siya. Padong Toledo na. Kini dire. Padong ni San Fernando, padong mga kasiloy. Padong namin sa Fernando. Kakanda cover. Kakanda cover. Abot sa Fernando. Mga kasiloy, abot ako sa Fernando. Lungsod sa Fernando. Lungsod sa Fernando. Taig bawal. Fernando na ni guys. Grand Cement guys oh. Grand Cement ni. San Fernando na ni. Padong nami guys. Sa Karkar. Mama ni siya Cemetery San Fernando no. No, dahiyo. Padong nami Karkar. Mga kasiloy. Padong nami Karkar. Oh, proceed. Go ahead. Kakandak. Go ahead. Karkar na mga kasiloy. Karkar na. Oh, mo ni estado sa Karkar. Mo na ni. Ang Karkar, ang pauray mahal ang Karkar, ang mga kasiloy. Kini siya. Abot nami Karkar mga kasiloy. Karkar nih. Sa unahan mga kasiloy, ang crossing dito mga kasiloy, ang totoo para Mantalongon Barili. Ang sawala para si Bunga. O ni siya sitwasyon dito sa Karkar mga kasiloy. O ni sintro sa Karkar mga kasiloy, crossing. Ini siya. Crossing ni sa Karkar. Kana diha ka mga kasiloy kana siya ka mga kasiloy padong sa Mantalongon Barili. Kana siya dire. Padong may dito si Bunga mga kasiloy. Kini padong si Bunga. Padong nang ato na misibong nga mga kasiloy. Oh, mo ni guys oh. Mahami guys oh. Kini mo ni ako ang driver guys. Gwapo kayo guys oh. Salamat ninyo mga kasiloy. Bye-bye.